Grupo sa SSPX nga nagbisa sa mga matag balay diya sa dakbayan sa Dagub walay pagtugot sa lokal nga simbahan sa usabis mo sa matuod gididaan nga motabog kini ang payag sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan. Gipasidaan sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa usabis ang katawhan nga dili sakop sa Roman Catholic Archdiocese of Osamis ang grupo nga nagbisa og Latin sa mga matag balay o panibalay diya sa dakbayan sa Dagub ug wala kini pagtugot sa lokal nga simbahan. Kinang gipanayag na Archbishop Martin Sarmiento Moa DD sa Santos Camisa nga gipaygayon diya sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa dakbayan sa Osamis nga naghatag og pasidaan tungod kay nagpatuoman ang maong grupo nga sila Katoliko Romano og nagbisa gamit ang Latin sa mga panimalay sa maong syudad. Busa ginid-an ang katawhan nga moapil og mutambong sa maong misa nga Latin nga gihimo sa maong grupo nga nagpatuo nga Katoliko Romano. Dugang pa sa Arsobispo Archbishop Hamoad nga maong pundok o grupo ang wala mo tahod sa Santo Papa o wala nila dawata ang Vatican II. Ang Vatican II mao paghatag og pagtagad nga ang pari mo misa at ubangan sa mga tao og ang pari mo gamit sa haom nga lingwahe o pinulungan diya sa katawhan. Ang pagmisa og Latin dili man masabtan dayon sa katawan. Busa ang atong kagalingon nga pinulungan ang gigamit base kini sa pagtugot o base kini sa pagtugot sa Vatican II. Kay buot sa simbahan o sa Santo Papa nga masabtan ang pulong nga gigamit diha sa altar nga naitabo kini pinaagi sa Vatican II nga pinaagi sa kaugpungan sa mga obispo diha mismo sa Vatican II nitong 1962 hangtod na sa 1971. Ani ang payag sa nagunang balantay sa Archdiocese sa Osamis sa pagpadayon sa pagpasidad ngadto sa katawhan nga dili mo tambong sa mga misa nga gipaygayon ilabi na sa kaugpungan o grupo sa SSPX nga mihimo og pagmisa matag balay o panibalay diha sa dakbayan sa Dagub. Dili sakop sa Roman Catholic Church, sila walay pagtugot nga muanhi sa Archdiocese sa Osamis. Therefore, I forbid any Roman Catholic member to participate in the celebration of the Holy Eucharist officiated by the Society of the Pius X. Hinumdumin na ninyo ha, irregular ang ilang pundok, wala sila mudawat sa Santo Papa o wala usab sila mudawat sa Vatican II. Unsa man ning Vatican II? Ang Vatican II mauni nga ang pari mumisa at ubangan na sa mga tao, nga ang pari mugamit na sa lingwahe nga haom o masabtan sa katawhan. Okay man nga magmisa og Latin kung kamo usab makasabot, pero gusto sa simbahan, gusto sa ato nga Santo Papa nga masabtan ang ato nga gibuhat dinhi sa altar. Mauna nga ang Roman Catholic Church mihimo sa gitawag og usa ka panagtapok sa mga obispo nga gitawag og Vatican II nga gihimo ni adtong 1962 hangtod sa mga 1971. Hinaot nga ato kining mahinumduman, any Catholic member of the Roman Catholic Church is forbidden to attend the Holy Eucharist officiated by the Society of St. Pius X. Ang atibig kamay payag sa pasidaan sa nagunang magbalantay sa lokal na simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Most Reverend Martin Sarmiento Moa DD. Alang sa DX, dini si Manager Campana ang radio sa simbahan, WD8 Manuel Ronquillo Cheer, dadag sa dakbayan.